Goal man day kayo istorya ng kabaw ug baka sa una, no? Ngano na kaingon makana, pre? Sa una daw kuno, managhigala man kuno ang kabaw ug baka. Og tungod sa panghitabo nga sa kalit lang miabot, nagkasakit daw kuno ang kabaw ug gidala sa veterinaryo sa tag-iya niini aron patambalan. Unya? Mao to nga ang baka nga higala sa kabaw nangita jud og paagi nga makabuhi sa pisi nga gihigot niini. Aron masundan niya yang amigo nga gidala silang amo dito sa veterinaryo. Unya, nakabuhi jud ang baka. Oh, Dayon? mao to nga sa pag-abot sa baka sa dapit sa veterinaryo nga gidad-an siyang higala nga kabaw, nakadungog ang baka sa gipinagistoryahan sa ilang amo ug sa veterinaryo. Nga kung di maulian ang kabaw sa gibati niini sulod sa 3 ka adlaw, ihaw na lang daw kuno kini. Unya? Mao tong nangita og paagi ang baka aron di maihaw iyang amigo nga kabaw. Unsa man po'y gibuhat sa baka? Giadto niya ang kabaw o gipabaw sa plano silang amo. Apan pakyas jud ang unang adlaw. Kay luya pa man ang kabaw. Mao tong nibalik ang baka pagkaugma o gipabangon jud niya ang kabaw o giingnan nga magpaabtik na. Kay di lagi siya gusto nga maihaw kini. Pero pakyas gyapon siya sa ikaduhang adlaw. Ngano man? Kay wa man jud mibangon ang kabaw og luya man jud gyapon. Mao ba? Og mautong niabot na jud ang ikatulo ka adlaw. Og niabot na pod sa punto nga desperado na ang baka. Kay di lagi siya gusto nga maihaw kini. Mautong ang gibuhat sa baka, gipatid-patiran niya ang kabaw. Kay namasin lagi siya nga maulian. Iya pa ganing gibunal-bunalan siyang ikog. Aron lang mo bangon. Unya, milampos ba siya? O pre, og pagkakita sila nga mo nga nagsusi kung kumusta na ang kabaw, nagambak-ambak kini sa kalipay. Kay di naman jud madayon og ihaw ang kabaw. Kay naulian naman, mautong nag-celebrate ang ilang amo. Pero perting guula sa kabaw pre, og wa makadawat sa gipahigayong selebrasyon. Ngano man? Ay da, kinsa may makadawat sa nahitabo pre? Nga ang iyang amigo nga baka nga mo'y nagluwas niya, mao may giihaw. Free drinks in the house.